Lang, subscribe ako YouTube channel. Facebook page. Ari na. Aray, jalod. Dali lang. Para naman ito lang. Dali lang. Nag-video-video. Dali lang. Ikaw tong kapitan? Sino nga yan sa tong kapitan? Adina? Adeline. O si manang Adina? Midilo. Dan! Dato na singkuan. Di kami das tulay nagsuroy-suroy tanaw. Tandao. Bing! Di ba niya, bing-bing. Uy, kapis ko ba? Pila na may edad? Siyempre nakapin niya kanino. Oh! Uy da! Hindi nung kapagika ng bimbing. Ha? Hindi ka ba? Diyan motor birthday. Ako? Ako? Ay, anak ko siya. At sinulula ng trabaho. Ako na? Hi, ikaw, hi. Hi, taga-kabalian ko sa San Juan, Southern Leyte. YouTube channel. Nagkita kami ni Nang Bingbing. Salamat Nang Bingbing. Nakakita ko dito hapit ng pista nito. Uy, Susan! Dahil ka mahimon artista. Artista na gadud si Susan. Ni si Chris. Ginoo ko sa... Isa kang lagi ka mo. Dira kabis kang budog. Ori gibigaan mo lamos ng dingding ni nang Masig din kayo kahilig. kalami ba nila tanaw loy? Kalami ba lamang habang buhay mga sila forever, Labing man gihapon. sila, oy. Labing Hi. Dito ka mo sa may tuloy. Oh, das tulay tanaw-tanaw mi. Sa man jaong bayay san. Kang kuha man na, ilan man asab to si Sita. Sita bitaw nga. Kaila kasanan Josephine. Sa Sita na. Ay pagmangko sita, na si balan. bunga. Oo. Ila ko. Man anak ko sana si Ana Joy, anak ni Bibi Ilor. Ah, Balik naman na. palit na nila. Antog ra kay gilami na. Okay, Di na ka ba sa trabaho? Ito di mo nung Gara-gara. Gara-gara ra. Bisita sa alang balang. Ikaw dai kan. may learning mo. Para kasi dyan. Saya kagak mau tuh bobo. Lain. Ito sa mga sulo. Ay malapitan. Ito. Dami dito. Dami. Ma. Kasaka pa ka di. Kagod. Ito tadi. Magsubo na yun tadi to. Hindi ko to. Hindi mo pa ulibot. Di ana ra dito. Try na to di. Oh. Saka Ilhan bitaw. Ilhan bitaw.